Actually, kawayanan. Wait. Like coal. So, paon na to na. Yes. Nagtatag coal. Nakata yung fishing rod, by the way. Wow. What is tag coal? Up. Ayun, up. Negative balay underwater. Kita mo itong balay underwater? Bro? Oh. Baka na, balay baka ako. Ano? Ito na to. Diba? Balay, oh. Balay, eh. Oh. Oops. Balay lagi. Huwag sanctuary. Siyempre, di na ito na magtuan kay itong lives, oh. Sa kalahati ran. Patay underwater ko, ah. Ocean. Kawayanan sa atong atono. Kawayanan. Spruce woods. Wow, kadagat sa mushroom. Naglag na po. Dako ang mushroom. Oops. Clay? Clay yun. Pero ito doon nga ganing clay. Diba? Ayan na lang. Mahurot po doon. Char. Mahurot. Nanda sa birch. Birch biome. Wow, kaganda sa bulat.
Kakita sa bulag. Ayun na, sus. Please, tagay kong kawayan. Pili ko mo. Kawayan. Tubo mo na, oh. Kawayan mo na. Tawag ka ba? Shoot. Bamboo, bamboo, bamboo. May na po tayo ng Minecraft mo pag ina natin. Tagay ko kawayan, bamboo. Sila na to. Sinetod-tod. Kalit rin pag itadagan kay kawayan. Kani. Shih. Ano yung mabasabot, guys? Dire. Wani beach. Dili beach. Beach. Muni ako pasabot. Oh, hallelujah. So many. Oh my God. Wait. Teka lang ito ang play. Okay. Craft. Oh. Lumos. Lumos ang tao. Is that a dog? Okay, tulog sa ta. Okay.